1 Peter 4 verse 10. Maingon nga ang matag tawo nakadawat sa Gaza, bisan man ialagad kini sa usa-usa, ingon nga maayong mga pinialan sa nagkalain-lain nga grasya sa Elohim. Okay, diba? Ingon di, as each one has received a gift, no? Each one has received a gift. Meaning, say, naagid mo yung mga gasa. O, ayaw gid ninyo nagtagui, ayaw ninyo isalikway, kundi ingon diri, minister it to one another as good stewards of the manifold grace of Elohim. Kung sa ingon diri sa pulong, i-minister na siya sa matag-usa. Ingon nga maayong pinayalan sa manifold, nagkalain-laing grasya nga gikan sa Elohim. So, pasabutan ni Ikson is share for the good of others. Ipaambit para sa kayuhan sa uban. Okay, ha? So, ipaambit na siya. Kay mo unay kalipay sa atong amahan. Dili na ingon nga nagpasikat ta, dili na ingon nga aron mabayaw ta. Kung dili ang gusto ni Abay Elohim nga aton